Paps, yatisa ni Tanchong, oy, naglain akong tiyan ba? Tungod atong brownie. Buwangan nino. Anto ka kahit ayaw kay si Brownie dito. Kalamit, binubukod. Kayat nga kahinlo atong brownie. Di man to mukha og pampers nga way sulod. Nawara, damaka, gini mong Tanchunga ka, oy. Ilom ya, mura po kag nagahapon. Naa, mong gugo. Pagsuroy. Kita na nagbidyo sa inyo agapon na ako man. Ay, tama day, si William man nagbidyo sa agapon. Nasurtihan nyo kayam, kaya waka kakaon. Pero may gani no, apat ka builog kaon no. Ay, gani, buwang-buwang mo ni Tanchong God, magdaladala. Ni ani mo, bago ko undang-undang oy. Ay mo kabala kapas kay isa ra to si Brownie. Di na to may tabog balik dili na. Ya si Bogart day katong igagaw ni Brownie. Wala pa tong iring ninyo si Kume. Ay dito to pwede si Bogart kay bata pa to nya kinulong gito namo. Pero si Kumi, dito mas kumay basta ganahan mo. Nawara. Kumay. Ay, ay, Ay. Long time no see, but now see now. Wala si Bantoy. Toy, unsa man ang dala nimo toy? Nagdalaw karnilid, kaya magising kawali man taron. Dugay ba ako kasabay no, kay schooling man ko. Kana to'y mo yun na ginaingon sa doktor ko na mo na ipakaon ko mga lechon kawali, burger, mga pata. Oo, tama yun eh. ay sa toy may murag duda ko na toy ba. Murag katong nang kagiron niya si Whitey ba atong igso ni Brownie. Gilom di asyong, kaya may mga alaga sa balay. Taka raman ka. Kini safety yun ni basta si Bantoy mo dala. Ay, naunsa pa. Kwartahan, may na sila no. Anak mo na sa kontraktor. Toy, adaw-adlaw ha, para lamit ang sudan ba? Ayay, kay ka, sa balay nalabag puyo. Ay, sige toy, kanusa mo kong balin. Pwede kay karon dayon, pero dito ka sa babuyan namo. Tama gyud kay mura pud barako. Sakto kayo barako kay gawa sa. Ay sabi. Ay pag luto na to na toy. Ako ni birada na. Bitaw toy, tara toy. Let's go, payag. Payag ta. Oy. Favorite na ko na, karne. Dili tang payag. Hoy, na payag. Ulay, dito, botang ko, botang ko. Hoy! Anong magtugtog? Naglitsan man daw. Papaka lang kawali. Kawali. Papaka. Ang kadalian. Tagam. Ano maglitson, gam. Usba pa tuloy da. Di ba sanga-sanga gyud ang bukol nimo ba? Kaning luto na to karon ako yung tirada pero kamoy hinlo ha. Uy, Paps. Ayaw nahagway mong sarili. Kaya pag-abot sa nina na putahe, ako na ibahalaan eh. Ay, malaang William, oy! Ni-offer man siya. Sige, market chance. Relax man ka, iluin eh. Na, ang bugiro kay kagapon. Labi po ka makabira paps ay mura matag itoy. Diyok na. Inatong. Way mo tabang sa kuha. Wala na. Ang bugiro kay kagapon. Sangtan eh. Ano ta siya mama naggugas kay. Ay! Lama siguro na. Bala luto, bala. Wala, crispy hagid siya. Crispy na ko para sa crispy si mong batok. Crispy batok. Ang urang apilo, manimok ang batok ngon. Ay pa siguro ni. Ay. Kumot. Ako na ibala na. Kahit na ni daplin jo na. Na. Gitarong ni mo Tarong nagbugas. Pinto na balik og Oh, ako na yun ano eh. Kumalani kay lakan mo na ko eh. Hoy! Ay, atos! Kumalani, lami mo na ko nagluto. Rung up! or pwede ba nagluto. Oh, basta pa ito, hag mo na siya. Ikaw na ron. Ene! Lasta na gitaan eh. Hop, ito sa tubig daan. Sana all. Pais na ni, paabot lang na to na mabukal ni. Tama ba ka nang ibot ni William? Sino po Paps? Nagduda po Paps. Tama mo siguro na kayo. Gapo mga babrastar. Pasalig mo siya no? Sa liga na to sa karon. Ano siya? Siya si Prito King. Prito King. King Prito. Uy, kini. Murag pwede na ni pritohon kay ning tuhop ng mga lamasin sa ni. Kini na ni. Sana all. Baka itong tubig kay para crispy kayo. Alright. Tuwagan pa ni. Tama. Uy, Paps! Tanawa Paps, sumunag pabukal Paps, mga unang gurutan. Ngaon. Sa mandi ay. Pritohon pa na. Ay bakit dito siya pa? Mina? Ano na dito? Tiro siya. Ano? Kilo ka? Hindi ko.
Oy, kini murag ning init na atong karahay. Next step is magprito na ta. Alright. Okay. Abot na to na minit-init yung mantika. Ilunod na yung karne. Paps, gilunod ang mantika. Kaon na ni. Wow, naguro tong kanon guro. Gulat sa daggan makitong karne. Wala na lang na. Ya, maisi ketawa dia yan, tarungan na yung trabaho dia. Ay sus, relax lang gud mo diha kay lamiun ako ni. Yan ang tarong ha kanang mas lami pa sa kuha ha. At yung tangsungan niyo, lami bitaw ka, lami ibundak. Ops, murag ning init na mantika. Ilunod na to ni. Alright. Tanawa Paps, gibutang na sa mantika Paps. Sa may lamot yung gibutang, mulat ng maluto na lagi na. Hindi na kaina Abot ba? ba? Piti-piti ng mantika oh. Wala to man nga mo itom nga para mo ha. Uy, kini murag ning brown na siya. Ato sa ning haunon kay ato ning pasigundahan unya. Alright. Tara Paps, gihaon na Paps. Tara na, mga una. Uy, si mga una na. Ikaduha may pritoon. Ay, yati, kadua di ay. Pwede naman siguro na. So, di na, yang ikaduwa ginapritohon. Ikaduhaon man ko naglunod. Aron mo crispy. Sige. Pasagbala to na siya kay yaman ang tirada. Ohoy, murag gamay na lang kulang ane. Luto na ni. Crispy na kani, andaman niyo makanon dia. Crispy kayo. Haon na ako ni be. Sana all. Sila ni mo yam ready na oh. Kaya ba na? Sus, pataka pagin mo. Tyson mamanggon ni. Oh, stay sana niya eh. Lain buka ako na pagbuwa sana. Ito, tiray. Aysa, ikaw uban ni ko bisig ka Uno uno ba ni, ba ni? Ako ba batayan? Pilitas, pilitas. Ay, pinita oy. Mas, init. Masig, gutom na. Nagkuha pa na, oy. Sara na. Lit, tanawa daw kung nananaw ba sila lit. Nanaw diri tanan. Pandamay mo kasi kung ko. Bantay sa lakay kayo eh. Tansong di gutom na. Sana. Ambi be. Kuwan pa, grabe di man mo kahulat sad. Sige, ako ibahin ani. Ha? Sige, nila ko ano mo lang. Bukong pa ni Papa. Bukog sila, bukog mo ha oy. Kay unsa man ni oy. Kauna na. Una na dito. Hinaw mo ha. Hinaw na, manaw. Nga mo hunaw magkaon. Astang kalamiya kaya sa katanan.